Pamalandong sa Ebanghelyo, ikakahuan nga Domingo sa tuig, diya sa unang pagbasa ni Propeta Jeremias kinuha, kita gisutian baya. Sakit kaayo kung kita lutuson sa mga suod higala o kapamilya. Nga diya sa pagsunod nato sa Ginoo sa pagbarog sa iyang ebanghelyo, lutuson butang-butangan og ipapiriso, bulahan kita kung barog tungod sa husto ug maayo. Si Propeta Jeremias gipasikitan og gidagmalan nga nagsunod naman unta siya sa pulong sa Dios sa kahitasan, kay sa Dios siya gisutian nga ang katawhan dili mo rebilde sa hari sa Biblia aron dakong kadaot malikayan. Sa dihang ang katawhan iyang gisangyawan sa dakong salaod, siya gipasinginlan treason o pagbudhi ang iyang kasalanan, din angay nga sa kamatayon siya silutan. Kita usab mahimong lutuson kung sa ebanghelyo magmatudaanon sa mga suod kita unayon apan bulahan kundi mulunga hangtod sa kamatayon. Og sanglit si Propeta Jeremias wala nila pamatia, gibihag sila ngadto sa Babylonia, grabe ang kasakit o pakantos di nila magwanta. Bunga sa matawang kansa kasing-kasing sa pulong sa Dios matiga. Kung ang atong nasod gidaog sa nasod nga gamahanan ang pagrebildi og gira dili nato dangpan. Hinoon ang Dios sa kagahuman sa tabang nato pangayuan aron walay moabot nga mga kasakitan. Ang unang pabasa ang sentro nga pagtulunan nga di kita mahadlok kon sa tanan kontrahan. Kay kung magsunod kita sa Dios sa kahitasan, magig-away gayud kanato ang kalibutan. Sa ikaduhang pabasa kita gisultian kung sa sulat kanto sa mga Hebreo gikan, diin ang iyang pagtulunan bisan unsa nga kasakitan dili nato kahadlukan. Kay pagambit kini sa kang Kristo nga kasakitan, gilutos o ang lawas nagantos man sa labihan, kita matawag nga bulahan kay tungod sa krus miabot ang kabanhawan. Gani bisan kung kining atong lawas na magmasikiton, dili man kita sa mga himsog magmasinahon. Kay nako na lang kita igsuon, maapasa sila kon sa kalit ni kamatayon, dili dagiton. Awan mahinungdanon ang kalagtaligon, kay kon kini masikiton ang kamatayon dayon atong maangkon. Apan ang pagkasakit sa lawas di man nato angay kaadlukan, kay may tambal man siya nga dili hibintahan. Kini mao ang atong pagtaliwan, kay kamatay gani mahanaw na dayon ang lawas ng kasakitan. Ato ni mga tawo nga nakasabot na sa kamatayon nga kon sila na magmasakiton sa magpatambal sila dili na muuyon, kay sila man moingon. Kung magpatambal maayo man, apan paglabay sa panahon masakit ra gyapon. Mas maayo ang tilod nga tambal nga mao si kamatayon, ako na lang paabuton. Kaya ang igasto, ibilin ko na lang sa akong pamilya nga mga paliliton mahal na raba. Maayo na lang makatabang kanila. Total ang kamatayon sa taong buutan sa langit o sa kadakong kalipay o hudyaka. Kini nga kinaiya igsoon larawan sa taong manggihatagon, wala giuna ang kaugalingon kay nakasabot man siya unsay may tabo human sa kamatayon. Ang atong mga pagpanguros igsoon, pagsaad kini nga sa mahangtang langit nun nga ang mga kasakit o krus di kita magmahadlokon kay patik o uban kini sa atong pagkakristohanon. Diha usab sa atong ebanghelyo si San Lucas ang nag-anunsyo, makurat ka Kristiyano, kay di kuno kalinaw ang gidala ni Kristo. Unsa man niini ang kahulugan, mahinungdanon ang konteksto atong masabtan, kay siya man gihinginlan nakabahin-bahin kuno ang iyang pagtulunan. Mao gid kini mahitabo igsoon kun diha sa pamilya may sakop nga Kristohanon, awayon gid kini sa sakop nga kalibutanon kun kita iya ni Kristo di angay nga magmahadlokon. Kapanangitan adunay eleksyon, taong maligdong gusto mong pilion, apan mga sakop sa pamilya wala mo uyon kay gusto sila nitong tao nga bisan korap sa kanila matinabangon. Dinhi dayon ikaw nila awayon kun ang ilang gusto dili nimo sundon ug mga kini kahulugan igsoon. Kung nganong si Kristo miingon, pagbahin-bahin maoy gidala ko karon. Maong dili nato kahadlukan kung ang atong pamilya mabahin man, kay pagpadayag kini nga ang Dios gihigma ta labaw sa tanan, kini iya sa tinuod nga bininyagan. Apan daghan kanato karon ang papakahilom na lang ang pilion, kay dili sila gusto buot sa mga binahal awayon, buhat diin ang kalawasan mababagan hinoon. Sa unta kakalipayan kung sa mga minahal kita giaway ug pasikitan kay dinhi atong lang gipakita ngadto sa atong langitong amahan kasi ang numero 1 sa atong dughan. Kaya ang tagiya kanato igsoon mao man ang amang langit nun, dili ang pamilya ta karon mao ang pagapos dili nato buhaton. Kita baya sa Ginoo gisultian ang magsalikway kaniya sa pagsalikway
Usab niya hatagan maong ang husto ug kamatuoran ato gayud barugan ang kinamigdayon atong pamalandungan. Di gid nato kalimtan ang labing sugo kanunay ibutang sa aling patakan ang Diyos yung bawang labaw sa tanan ay ang matag kaigsunan. O kini atong matuman kung andam tang mapasakit sa mga taong mahal sa dughan kay sila sanglit nagsud sa kalibutan, gibadlong, gisupak o giaway. Gusto ta ang ilang kaluwasan.